Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Karong gabi una mo na po ni ang higayon alang kanato nga kita magtuon sa pulong sa Dios tungod kay mga igsoon. Nakinahanglan magitag pulong sa Ginoo nga atong pagkakanon mo nang karong gabi una igsoon hatagan gyud nato pagtagad ang pagtuon sa pulong sa Dios igsoon. Amen. But before ta magtuon, magampo ta. Amahan ang mga langit nun, aniya kami God, dining matahong mga kagabion. Nagapasalamat nga na kanimo God, nagapasalamat sa imong pagkamaayo, sa imong gugma, sa grasya, pabor, o sa mga panalangin God, yung gihatag ka na mo Ginoo. Salamat Lord, karong Ginoong Dios, magkatuon kami sa imong pulong, ikaw ang magapataliwala sa matag usa. Even Lord, kini mga pulong nga mapagatunan karon, ikaw ang magadihog ni ini, ikaw ang magapasabot sa kung unsa gid Lord ang imong katayuan sa matag usa na kinabuhi God. We honor you Lord, we glorify your name in Jesus name. Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa mong higayon o before ta mo tuon sa pulong sa Dios ato nata sa to ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Sa makausap sa church, ato ng tuuhan, ato ng saligan, tungod kay dako kay nagkahimuan alang sa atong kinabuhi samtang naapatan ning kalibutan na nagapaabot sa pagbalik sa tumbuhi nga Dios igsoon. Amen. Og di ta magalangan at ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ato ang foundation text karong gabi una sa atong pagkuhaon diha sa Salmo 51 bersikulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon: Ang matinud-anon nga kasing-kasing mao ang imong gusto. Tudloy ako mahitungod sa kaalam. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Amen. Karong gabi una atong tun-an ang pulong sa Ginoo o ato ang tema nga atong paghisgutan is kini siyang ginaingon nga ang kaalam sa Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Kung maghisgot tag kaalam igsoon, daghan mga nakasulat diha sa Biblia, mga tauhan nga nakasulat diha sa Biblia nga makita nimo nga tungod sa kaalam sa Ginoo ang ilang kinabuhi, nagmadaugon kang Joshua, kang Solomon, kang David, daghan pa si Daniel, daghan pa mga propeta, sila Elias, daghan nimo makita diha nga tungod sa kaalam sa Ginoo ang ilang kinabuhi nahimo silang malampuson, madaugon og nagkinabuhi diha sa kadagaya o protektado nga gikan sa atong buhi nga Dios igsoon. Kung moingon ka og kaalam igsoon, ang kaalam sa Ginoo daghan kay siya mahatag sa ato. Apan karong gabi una na ako'y 5 ka butang nga i-share sa inyo karon kung unsa ang mahatag sa kaalam nga hikatato. Atong basahon ang Proverbs chapter 3 or panultihon 3 verse 13 to 17. Ang pulong sa Dios nagaingon nga siya diha: Bulan ang tao nga nakaangkon sa kaalam o pagsabot, kay mas mapuslanon kini kaysa pilak og bulawan, ug mas bililhon pa sa mga alahas. Wala gayo butang nga imong ginapangandoy nga makatupong niini. Anya, ang pulong daw sa Ginoo igsoon, anya bulahan ang tao nga nakaangkon sa kaalam ug pagsabot. Okay, kinsa may nakaangkon sa kaalam ug pagsabot diha? Amen. Amen. Kitang tanan nakasabot sa grasya, hinay-hinay natong naangkon kining ginatawag og kaalam ug pagsabot, ilabi na sa pulong sa Ginoo. Kay yun siya, kay mas mapuslanon pa kini kaysa pilak ug bulawan. Diri sa kalibutan igsoon, kining ginaingon nga pilak ug bulawan mo ni ang pinaka-importanting butang nga sa panan-aw sa tao ni ining kalibutan na tungod kay ang kalibutan karon kung wala ang pilak, kung wala ang bulawan, murag dili magdagan kung wala ning duha. Apan igsoon, ingon siya, ang kaalam ug pagsabot mas mapuslanon pa
kaysa ni ining duha nga gihisgutan sa Biblia. In verse 15 siya, ug mas bililhon pa sa mga alahas. Wala gayoy butang nga imong ginapangandoy nga makatupong niini. Nganong nakaingon man si King Solomon nga kining kaalam og pagsabot walay makatupong niini. Ibin ang pilak, ang bulawan, ang tanan nimong ginapangandoy dili makatupong sa kung unsa ang kabililohon, kung unsa ang kaimportante sa kaalam ug pagsabot. Okay. Kung imong mong tan-awon si King Solomon, ingon before siya nahimong hari, gipapangay siya sa Ginoo og unsay gusto niyang pangayoon. Apan igsoon, ingon dito si King Solomon, unsaon man niya ang bahandi, unsaon man niya ang kahibalo, unsaon man niya ang bahandi og ang pagkadungganon kung wala siya kaalam mudumala sa mga katawhan sa Ginoo. Muna kung imo tan-awon igsoon, mas importante gid ang kaalam o pagsabot kay naa diha nagagikan, naa diha nagasugod ang tanan nga ginapangandoy sa tao. Ug diha igsoon makita nimo nga grabe ka importante ang kaalam o pagsabot nga gikan sa atong buhi nga Dios. O kining sunod nga verses diha nato makita igsoon ang upat ka butang nga mahatag sa kaalam sa Dios nga kanato. Unang-una sa tanan, magpauswag. Ang kaalam sa Dios igsoon magpauswag sa atoa. Nganong makaingon mga kapastor nga magpauswag sa atoa. Kay sa diha nga aduna kay kaalam sa mga butang, aduna kay kahibalo, aduna kay pagsabot kung unsaon nimo pagsulbad ang mga butang ining kalibutan. Sama sa ako sa akong na-experience karon wala man jud ko na-eskwela mag-welding, wala ko nag-eskwela mag-electrical, wala ko nag-eskwela nga magpanday, wala ko mag-eskwela na magsiling o tanang buluhaton sa construction. Pero nganong nabuhat man ako na tungod na sa kaalam nga ginahinay pagbubo sa Ginoo, ang skills, ang talents nga gikan sa atong buhi nga Dios. Muna ako nakita igsoon niya ang kaalam sa Ginoo makapauswag. Nganong makapauswag man? Tungod kay ang mga butang nga wala nahibaluan sa uban, atong mahibaluan dili tungod sa atong pagpaningkamot, dili tungod sa atong kakugi, kung dili tungod sa gasa sa Ginoo nga gihatag niya sa atong kinabuhi. Sa tanang aspeto sa atong kinabuhi igsoon, usa ka butang ang kaalam atong kinahanglan aron ta mouswag. Kung nangandoy ta nga mouswag, atong pangandoyon ang kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, ang kaalam magpataas sa imong kinabuhi. Okay, pastor, nganong mutaas man ang atong kinabuhi kung aduna tay kaalam? Okay, sa atong kinabuhi ni kalibutan kung moingon ka nga pagkaon, maghisgot kag pagkaon, adunay mga pagkaon nga dili makahatag og kaayo. Kung walay kaalam sa Ginoo, nga gihatag sa atoa ang ubang tao, hala patuyang lagkaon, patuyang og inom. Yes, dili man dautan ang mukaon og daghan o moinom og daghan, pero ingon siya dili tanan makaayo para sa imong lawas, para sa imong kinabuhi. Kung aduna kay kaalam, mutaas ang imong kinabuhi. Kung aduna kay kaalam, malikay ka sa kanang buhat sa kaaway nga nagasamok o nagaplano nga mopatay sa lawas sa tao. Kung aduna kay kaalam, ipahilayo ka sa mga buhat sa kaaway. Kung aduna kay kaalam, matingala ka nga naay giya sa imuha aron mahilayo ka, dili ka matumpawak sa mga plano sa atong kaaway igsoon. Amen. Kung aduna kay kaalam, ikatulong maghatag kini kadungganan kanimo. Ang kaalam sa Dios igsoon mahimo kang dungganon. Sama kay King Solomon, nahimo siyang dungganon tungod sa kaalam nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi. Nahimo siyang ilado sa tibuok kalibutan tungod sa kaalam nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga walay makatupong sa pagkamaalamon ni King Solomon dinhi sa kalibutan. Base sa tao except kang Jesus walay makatupong sa pagkamaalamon kang King Solomon, o dili lang kay ang pagkamaalamon kundi ang pagkadato, ang kadagaya. Ingon ang Biblia, walay makatupong gikan kaniadto hangtod sa mupalik si Kristo. Walay makatupong tungod kay ang kaalam nga gipangandoy ni King Solomon
mao ang gikan sa Ginoo, mao ang nakasayod sa tanan, mao ang nagkontrola sa tanan, mao ang nagplastada sa tanan, naghanay sa tanan. Kana nga kaalam igsoon mo na atong panangandoyon. Amen. Praise God. Okay, ang ikaupat, ngayon siya, ang kaalam sa Ginoo makatabang. Nganong makatabang man? Okay, sa panahon sa COVID, kung ang mga tao kinapasagdaan sa Ginoo, kung ikaw ni atong panahon na wala kay kaalam, wala ka gitagaan o kaalam sa Ginoo, wala ka ginagiyahan sa Ginoo, wala gipakita sa Ginoo ang iyang kaalam diha sa imuha, siguro wala na ka karon. Wala ka ning survive sa COVID. Wala ka ning daog. Wala ka nakalahutay. Apan tungod kay ang Dios nagpakita sa iyang kaalam ug iyang ginabutang diha sa imong nauna ug kasing-kasing mo nang karon nakapadayon ka sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O siya, makatabang kini sa imong kinabuhi. Okay, ang ikalima, ang kaalam maghatag kanimog maayong kahimtang. Amen? Maayong kahimtang. Or sa una, magpauswag sa imong kinabuhi. Ang kaalam maghatag og maayong kahimtang sa tanang aspeto sa imong kinabuhi igsoon. Ingon ana kanindot ang kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios igsoon. O ikumpara nimo ang kaalam dili sa kalibutan ug ang kaalam nga gikan sa Ginoo, dili gyud magmatch. Gamay ra jud kaayo ang kaalam nga gikan sa kalibutan. Og sa kuan pa ang inagiingon sa Biblia nga ang kaalam ning kalibutan na binuang lang, walay pulos. Apan ang kaalam nga gikan sa Ginoo mo'y atong gikinahanglan tungod kay kini ang atong gikinahanglan para makalahutay ta, makapadayon ta sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios nga ang sa tayang giingon mauswagon, adunay taas nga kinabuhi, adunay kadungganan, adunay katabang sa atong pagkinabuhi ning kalibutan ug kini makahatag kanatog maayong kahimtang sa atong kinabuhi igsoon. Busa karong gabion ng mga igsoon, I encourage everyone katong mga nagapaminaw karon nga kinahanglan ta magpagiya sa kaalam nga gikan sa Dios nga nakadeposit diha sa imong kasing-kasing. Naadiri sa tong kasing-kasing kinsa man nakakaalam mo na si Kristo, mo na ang Holy Spirit nga nasa tong kinasuluran. Ang kaalam igsoon kung naa kay Kristo ana-anad nganha kanimo o kana nga kaalam igsoon mo unay imong giya, mo na imong katabang bisan asa ka. According pa sa John 14, ingon siya, ang kaalam nga moong Espiritu Santo sa Dios mao ang imong standby, mao ang imong abogado, mao ang imong helper, siya ang imong magbalantay, siya ang tanan alang sa imo, siya ang nagapahinumdum kay mo sa imo, siya ang nagaka-comfort sa imo. Mao na ang kaalam nga gikan sa Ginoo. Apan sa kapagkakaron igsoon, usahay sa atong kinabuhi ang atong gina-follow, atong ginasunod isa ang atong flesh. Munang i-encourage sa mo karon, be led by God's wisdom that has been deposited in your heart. Like kang Solomon ba? Kung imong tan-aon si King Solomon, ang sa iya gipangayo sa unang mga hari chapter 3 verse 9 to 10, ingon gid siya diha ang pulong sa Dios. Siya, busa tagi ako og kaalam sa pagdumala sa imong katawhan ug sa kahibalo sa paghukom kung unsa ang maayo ug ang daotan. Kay kinsa may makahimo sa pagdumala ni ining imong katawhan nga labihan kadaghan. Tungod sa gipangandoy ni King Solomon nga kaalam ug kahibalo alang sa pagdumala sa katawhan sa Dios, ang sagiingon sa Ginoo, verse 10, nalipay ang Ginoo sa gipangayo ni Solomon. Imong tan-awon diha igsoon, kung si King Solomon nakasinati og grabe kanindot nga kinabuhi samtang naa siya ning kalibutan na tungod sa iyang gipangayo nga kaalam nga gikan sa Ginoo. Ingon ta sab ka karon, atong pangayoon, atong panganuyon kini nga kaalam nga gikan sa Ginoo, tungod kay kini nga kaalam mao ang magdala kanato ngadto sa kahupnganan sa kinabuhi. Amen. Mao kini ang pasidungog sa atoa ang kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios, ug kini ang mupayaw sa ato igsoon sa panahon nga mobalik si Kristo. Munang nindot kaayo sa atong kinabuhi nga atong yung pangandoyon ang kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios. Okay, kung imong tan-an ang pagkaadunahan ni King Solomon
dili tungod sa iyang ginapangayop sa Ginoo. Okay? Ang kita nga mga believers, ang imong tanaw nigsod, kita nga mga believers karon na kita nga naay Kristo. Ingnon ta ka, ang imong kasing-kasing limpyo ug matarong sa mata sa Ginoo. Nga naman na, dili man na tungod sa imo, ha? Ang imong pagkalimpyo ug ang imong pagkamatarong igsoon tungod na sa gibuhat ni Kristo para sa imo, ha? O tungod kay limpyo na, matarong na imong kasing-kasing, ang kadagaya nga gikan sa Ginoo, ikaw kanang angayan ka. Sama sa akong gi-share atong last Sunday nga sa panahon sa pabor sa Ginoo, angayan ka. Katong ginatawag dito kairos, sa panahon sa pabor sa Ginoo, angayan ka. Okay? Ngano angayan man ka tungod sa gibuhat ni Kristo. Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni King Solomon sa unang mga hari, chapter 10 verse 23 to 24. Ingon siya diha. Si Haring Solomon nahimong labing adunahan ug labing maalamon sa tanang mga hari sa kalibutan. Ang mga katawhan sa tanang nasod nagtinguha nga ikatubang si Solomon aron makapamati sila sa kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kung imong tan-awon igsoon, si King Solomon ang pinaka adunahan o pinaka maalamon sa tibuok kalibutan. Sa tanang mga hari, siya ang pinakalabaw. Siya ang pinakatungod kay gikan sa Dios ang kaalam nga iyang ginapangandoy. Ug imong tan-awon diri igsoon sa verse 24, makita na to, mabasa na to, madunggan na to nga ang tanang katawhan sa tanang nasod ni adtong panahona nagtinguha nga ikaatubang lasay si King Solomon aron makapamati sila sa kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Unsa gud ay kaimportante kining kaalam nga gikan sa kini nga kaalam walay ikakumpara. Og tungod kay limpyo naman ang atong makasing-kasing, tungod kay matarong man ang atong kasing-kasing, tungod kay ang kaalam na adya sa atong kinasuluran, ato siyang tagaan og pagtagad nga ato siyang paminawon adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay nasayod jud ko nga kana nga kaalam nga naa sa imong kinasuluran, kanunay na siyang nagatudlo sa imuha, kanunay na siyang nagigiya sa imuha, kanunay na siyang nagapahinumdum sa imuha sa imong ginapangandoy o sa angayan ng imong buhaton sa adlaw-adlaw. Kana nga kaalam mao na ang motabang sa imuha igsoon. Amen. Hallelujah. Kay limpyo naman matarong man ka sa mata sa Ginoo igsoon. Ang Dios mamati sa imong mga pag-ampo. Kitang mga New Covenant believer, sure na sure jud nga ang Dios mo tubag sa imong pag-ampo. Sure na sure jud nga ang Dios nakakita sa imong kasinatian. Sure na sure jud nga ipahigawas ka sa Ginoo gikan sa imong nahimutangan karon kung unsa man ang imong naagian diha sa imong kinabuhi. Kung imo tan-awon ang Salmo 51:10, ingon siya diha, himuang hinlo ang akong kasing-kasing og Ginoo, ingon si David, ug hatagi ako pag-usab ug matinud-anong espiritu. Sa kinabuhi ni David igsoon tungod kay nganong nakaingon man siya nga hatagi ako pag-usab ug matinud-anong espiritu. Himuang hinlo ang akong kasing-kasing o Dios tungod kay sa kadtong panahon ang ilang kasing-kasing, ang kasing-kasing sa mga tao kaniadto o even ang ilang espiritu kaniadto wala pa na matarong sa mata sa Ginoo tungod kay dili pa man available ni ato nga time tungod kay wala pa man si Kristo. Pero sa tanan nga nagatuo, okay akong klarohon ha, ang mga tao sa una nga nagatuo sa Dios Amahan, nagasalig sa Dios Amahan, matarong sa mata sa Dios. Klaro. Adunay mga tao sa una nga halos na ng tao sa una dili gid siya labilag adunay pagduha-duha. Dili sila matarong sa mata sa Ginoo. Kano sa Ama nahimong perfecto ang tao sa ato anang panahon karon. Mabitaw na mo ng Hebrews nga ang nakaangkon lang sa kapahulayan kita karon nga naa sa grasya. Kaya nga naman sila kaniadto, grabe man ilang pagpaningkamot, grabe ang ilahang pamaagi para lang kahimutan sila sa Ginoo. Apan imong tan-awon si David lang o katong mga propeta
o katong mga ginagamit sa Ginoo ang makita ni mga ang Dios na himuot sa ila tungod sa ilang dakong pagtuo. Si Daniel, Shadrach, Meshach, si Abednego, si Abraham. Kung makita nimo diha si Jacob, makita nimo diha nga ang Dios nagauban gid kanila. Si Joseph, ang Dios nagauban kanila kay nga naman dako man sila pagtuo pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Pero ang kaluwasan sa una igsoon, dili pagit kay as in parehas karon nga ang mga tao motuo mosalig lang kang Kristo, ang kaluwasan nagaabot diha sa ilang kinabuhi. Amen. Og sa kinabuhi ni David nilang panahon na igsoon, makita nato nga kinapangandoy niya ang bag-o nga kasing-kasing hinlo o bag-o nga matinud-anong espiritu. Tungod kay nga naman usahay magod sa ilang kinabuhi sa una. Islam, grabe, mga makasasala biyan sila. Then wala sila kanang tinuod nga kasiguruhan para di para sa to karon ba nga tungod sa gibuhat ni Kristo, sigurado ang imong kinabuhi. Tungod sa imong pagsalig kaniya, sigurado ang imong kinabuhi nga protektado ka, panalanginan ka, inubanan ka. Ug sa atong kinabuhi karon igsoon, ang gihatag sa Ginoo sa ato is a heart nga nagasunod. Dili na heart kanang flesh. Tungod kay diha sa flesh or diri sa kalibutan adunay sala apan ang kasing-kasing gibutang diha sa Ginoo sa imo is kasing-kasing nga masinulundon. Nga naman kung imong tan-aw ang Ezekiel 36:26 ingon siya, hatagan ko kamo og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Ang bag-ong kasing-kasing ihatag sa Ginoo mo na ang kasing-kasing nga musunod matinumanon sa Ginoo ug bag-ong espiritu. Kanang bag-ong espiritu nga propesya diha ni Ezekiel para na sa ato karon kining bag-ong espiritu nga gikan sa taong buhi nga Dios tungod sa gibuhat ni Kristo. Isang propesya pa ni. Sa una wala sila naka-experience anang bag-ong espiritu nga gibutang silang kinasuluran. Ang bag-ong kasing-kasing kinsa nag-enjoy ni ana kita karon. Aduna tay bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu nga nagpuyo sa tawo. Nganong kaingon man ko nga bag-ong kasing-kasing ni? Tungod kay bag-ong espiritu ang gisulod sa Ginoo, gilimpyuhan niya atong kasing-kasing. Gihimutan niyang ayan. Gihimutan niyang takos. And siya ang gahi ninyo kasing-kasing, himuon kong matinumanon nga kasing-kasing. Grabe si Lord, no? Ang daan natong kasing-kasing, himuon niyang bag-o. Kining daan natong kasing-kasing, tungod sa kay gibag-o man niya, himuon niyang matinumanon kining kasing-kasing nga. Amen? O gipapuy-an niya sa bag-ong espiritu aron na imugiya sa ato adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Mana ang pamaagi sa Ginoo igsoon. Ang pamaagi sa tao lahi, pero pamaagi sa Ginoo pinakanindot gyud. Kay grabe kang makaingon bitaw ka nga walay paghago nga gikan sa imuha. Tungod kay atong last Sunday akong gibasa sa inyo nga ang Dios wala na himuot sa kusog gikan sa kabayo or sa mga abtik mga sundalo, kundi ang iyang gikahimutan ang mga tao nga nagatahod o nagasalig sa atong buhi nga Dios. Amen? Sa atong pagpagiya sa kaalam igsoon, ay ingon ko ganina, magpagiya ta sa kaalam. Tungod kay kining kaalam, mo ni ang atong gikinahanglan, especially sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Ang uban, mayon sila nga, mulihok lagi ta, kay, para kay mo tanta sa Ginoo, para panalanginan ta sa Ginoo igsoon. Ingon ta ka, maayo man na siya, pero kung moingon gani ka nga mulihok ta para kahimot anta sa Ginoo, dili na mao igsoon. Kay sa imong pagdawat kang Kristo, sa imong pagtuo kang Kristo, ang Dios nahimot sa imuha. Nalipay siya sa imuha. Amen? Nalipay ang Dios. Sa imong pagpagiya sa kaalam igsoon, mahimo kang maayo ngadto sa uban. Ang 2 Corinto 3:3 ingon siya diha, klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo. Ang gigamit sa pagsulat dili tinta kung dili ang Espiritu sa Dios nga buhi ug wala usab kini isulat sa mga bato nga sulatanan kung dili sa kasing-kasing sa mga tao. Sa atong pagpagiya sa kaalam igsoon, ikaw ang mamahimong sulat nga gikan sa Ginoo. Kasi pasabot anang mahimo kang sulat igsoon, ikaw ang kapanaminan sa uban kung unsa ang sulat sa Ginoo, kung unsa ang katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nga maglakaw ka diha sa pagkamatarong. Ang imong kinabuhi naglakaw diha sa pagkamatarong. Ingon ang pulong sa Ginoo nga
nagatuman sa kabubuton sa Ginoo, nagabuhat sa buluhaton sa buluhaton sa Ginoo. Kung ingon ana ang pulong, ikaw nga gipili og gitawag sa Ginoo, makita sa imong kinabuhi nga nagalakaw ka sa ministry, nagalakaw ka sa buluhaton sa Ginoo. Kaya nga naman, ikaw man ang sulat, ikaw man ang maayong panig-ingnan, ikaw man ang nagsimbolo kang Kristo, ikaw man ang nagsimbolo sa Dios, ikaw ang sulat nga gikan sa Ginoo igsoon. Pero kung mingon ka nga, ako ang sulat nga ang imong kinabuhi, kana bang nagsalig ka sa imong sariling pagpaningkamot, mo nagiingon igsoon nga dili ka tinuod. Kaya ang tinuod nga sulat makita diha sa iyang kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Mo na igsoon na ang pinakanindot diha. Okay. Nganong mahimo man tang maayo tungod kay ang John 1 John chapter 2 verse 20 to 21 ang siya apan kamo gihatagan ni Kristo sa Espiritu Santo, busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Kitang tanan nasayod sa kamatuoran. Nagasulat ako kaninyo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kundi dili tungod kay kamo nahibalo na og nahibaluan usab ninyo nga walay bakak nga nagikan sa kamatuoran. Tungod kay kitang tanan igsoon nakabalo sa kamatuoran, wala nay kana bitong pagduha-duha sa atong pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios. Wala nay pagkabalaka sa atong kinabuhi ni kalibutan na tungod kay ang kamatuoran walay nasagol nga bakak niini. Ang pag-iingan sa verse 26 to 27, siya nagasulat ako kaninyo bahin niini tungod sa mga tao nga gustong magpahisalaag kaninyo. Apan kamo ang espiritu nga nadawat ninyo gikan kang Kristo nagapabilin kanyo. Busa dili na kinahanglan nga tudluan pa kamo sa uban nga mga tao, kay ang iyang espiritu mao ang nagatudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug ang iyang gitudlo tinuod ug dili baka. Busa sama sa iyang giingon kaninyo, pabilin kamo kang Kristo. Sa ang balaang espiritu mao'y nagtudlo kaninyo sa tanang butang. Nagtudlo unsaon pagkinabuhi matarong, nagtudlo unsaon pagtabang sa uban, nagtudlo sa pagkinabuhi ni kalibutan para mag-survive ta, nagtudlo padulong sa dalan sa trono sa grasya igsoon. Mauna ang balaang espiritu, ug mauna ang atong gikinahanglan, mauna ang atong saligan tungod kay ang kanang balaang espiritu nga nasa atong kinasuluran nga maong kaalam sa Ginoo, mao na atong saligan tungod kay mao na ang nasayod sa tanan ug mugiya sa atoa ug mudala sa atoa ngadto sa kinabuhi nga maligayaon, malipawyon, malinawon igsoon. Amen. Hallelujah. Ug karong gabi na mga igsoon, ang pulong sa Ginoo ingon gid siya nga magpagiya kita sa kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios. And siya sa atong gibasa kagaya sa Psalms 51:6 siya ang matinud-an nga kasing-kasing mao ang gusto sa Ginoo. Ang kasing-kasing nga nagapangandoy, nagapangita sa kung unsa ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. And siya mo nang ginapangandoy ni David nga tudloi ako may tungod sa kaalam. Tungod kay igsoon si David mismo igsoon nakikita gid siya kung unsa gid ka importante ang kaalam. Una sa atong kinabuhi karon wala tay laing pangandoyon, wala tay laing pangayoon sa Ginoo. Kanang kaalam sa Ginoo nga gikan sa iyaha nga mo'y magdominar sa atong kinabuhi tungod kay kanang kaalam mo nay magdala sa atoa ngadto sa kadaugan. Amen. Praise God, o salamat kay mga igsoon sa inyong pagpamati sa pulong sa Dios. Magampot na. Amahan mga langit nun, salamat God, ining matahom nga kagabi ang Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pulong imong gipadayag, ug salamat Lord sa kaalam nga mo ginay among gikinahanglan sa among pagkinabuhi ning kalibutan agad. Kaalam ug pagsabot ug kahibalo Ginoo sa mga butang Lord. Lord, kay God aside gid mi Lord nga kung wala ka Ginoo wala gid mi mahimo Father. Salamat Lord sa tanang butang, salamat Lord sa pagkabuhaton God. We honor you in Jesus name. Amen. Oh. Amen. Magkapadayon tayo so natuto sa atong communion. And sa atong ready, pwede na to isa ang tinapay. Sa gabi gabihan si Jesus, ikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag sa matinud-an siya.
kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-antos ng sakripisyo alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas gat nga sakripisyo dito ibabaw sa cross. Ay imong lawas midawat sa tanang labod, so that by your stripes we are healed. Lord, ingon ka sa imong pulong God in 1 John 4:17 kung sa kakaron mausap kami. Nagpuyo ka nga malipayon, nagpuyo ka nga malinawon, nagpuyo ka diha sa kadagaya, nagpuyo kang walay balatian, nagpuyo ka Lord nga anaa ang tanan nga gikinahanglan Ginoo. As you are, so are we in this world. Salamat Lord sa imong gibuhat alang kanamo God. We honor you Lord in Jesus name. Let us eat the bread and bless the body of Christ. Ibayon na to ang kupa sa mga gabi nga gibadihan sa Jesus mikuha sa kupa og nagpasalamat sa Dios iya kining gihatag sa matinuod nga mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o ang COVID-19 nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kay sa matag kaon sa matag inom niini inyong gibantala ang kamatay ni Kristo hangtod sa pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Ang dugo ay imong giulat sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo ang nagpasaylo sa among mga sala ikas sa among pagkabata karon og hangtod sa mabalik ka. Ang dugo kaning naghimo ka namong angayan yung kasulod sa gingharian sa langit. Ang dugo nga nag-abli sa dalan padulong sa trono sa grasya o diha sa dugo Lord Jesus nagalagayday ang makaayuhan og mga panalangin. That's why Lord karon gabi unagal dili kami undang sa pagclaim ni ana, pagdeklara ni ana ang kanang mga panalangin kana ang makaayuhan mag-manifesto na sa matag usa ng magkakinabuhi. We honor you in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you God. Salamat Lord ganing matahong mga kagabion Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong grasya ug pabor God. Salamat Lord sa imong mga pulong nga nagapahinumdom. Salamat Lord sa pamilya sa inyo covenant in Christ, sa akong mga loved ones. Salamat Lord sa imong paggugmang walay paglubad. Salamat Father, even Lord ang pamilya sa inyo covenant in Christ, si Pastor ni sila yani. Salamat may kakay Dexter God. Salamat Lord sa ilang kinabuhi ka nakikuban kanila. Kung nagapanalangin kanila tanang ang buluhaton sa church gikan sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa mga kabataan Ginoo. Sa music team, Lord, salamat Ginoo sa iyong pagpakikuban God. Salamat Lord sa iyong grasya pabor Father. Salamat Lord even Lord sa Batinaw God sa satellite church sa inyo covenant in Christ ng dapita. Salamat Lord sa pagpakikuban dito, pagpanalangin dito, paghiya dito God. Ug salamat Lord sa imong gugmang walay paglubad kung ginabubo itong dapita Father. Imong grasya Ginoo may magahari sila makasing-kasing unang-una Father. Salamat Ginoong Dios. Even Lord naso sa Israel God, we declare blessing, shalom, salvation God, protection Ginoo. Salamat Lord. Even Lord naso sa Pilipinas Lord, ang presidente, vice president ang dumala sa among nasod Father, ikan sa pinakataas to sa pinakababa Father, mapag-ampo ang kaluwasan, ang kahibalaw, ang kadlok nga kanimo God tungod kay Lord. Excited kami God nga bulahan ang usa ka nasod Ginoo kung mga nagdumala ni God adunay kahadlok nga kanimo Father. Salamat Lord. Even Lord sa coming election Lord for captains Father, mga konsehales, salamat Lord sa malinawon God nga election. Salamat Lord ang gugma may magahari Lord, ang kamatuuran may magahari Father. Salamat Lord sa tanang butang God, sa tanang buluhaton Lord, sa makatawhan God, labi na ugma adlaw Ginoo alang Lord sa pagsimba sa makatawhan. Salamat Lord sa kabadbaran sa mga gapos. Salamat Lord sa kadaugan. Salamat Lord sa mga panalangin. Salamat Lord sa paghatod kay nga safety sa balay alampuanan Ginoo alang sa pagdayeg pagsimba nga kanimo Father. Salamat Lord kanang kig-uban kanang panalangin. Even Lord unyang kadlawon Ginoo sa mong biyahe padulong Lord dito sa Batinaw. Salamat Lord sa paghatod kay safety, pagpakig-uban, pagpanalangin dito God Father. Salamat Lord sa mong pagkamaayo sa matag usa. Even Lord ang source of income sa mga katawhan karang panalangin, karang protekta, ika nagapadlong sa mga buhat sa kaaway Father. Salamat Lord sa imong gugmang walay paglubad o karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magaprotekta kaninyo, ang dungo ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Iya lamang sa atong buhi nga Dios o nga tanang anak sa Dios moingon og amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Hangtod sa sunod higayon, kita-kita ta mga adlaw dito sa simbahan. Bye bye, God bless, shalom.